this video. For today's video magat ato itis ni Kajin unsa siya kabansay mo drawing. Ato siya pa-drawingon og Hello Kitty. I-drawing ni Kajin band paper magat. Band paper deh. Band paper naman. Band paper. Band paper. Band paper kuno. Basta maon na. Band paper. Band paper, band pira. Band pira. Si magat. Kaya mag-ready na ta mga kat. Ay, ready na bitaw ta. Dai nanam tay band paper. Wala pag-suon ako. Ha? Wala lagi sa suonan. Tara. Drawing ni Kajin Hello Kitty. Kung kamot. Araw. Sana sa. Suna oh. Nah, araw. Kita lang. Ara. Gi. Pasensya no magyat sa mo background ha kay nay mga kanding. Kanding o ilaw ka rin. Cute. Nara. Drawing ni Kajay Hello Kitty. Ato ito siya unsa siya kabansay ang drawing. Basig mahilo kit-kit na. Drawing na ni Kajay magyat. Saan na yung drawing? Pakita sa dilaw, hindi kita ay naunsa. Okay, dito. Drawing na, drawing na, makita ra to na. Bakit ako na? Tara. Dagan king kanding mo way lawg di makita gi pagutong kay tinguan gud. Nasa mga style man sa uni ko kitty ribbon man di flower. Tara. Ha? Di Kamo na ni Kajin maget kay design ko sa Hello Kitty na kay ribbon ko di ko no flower. Ora to na ribbon o flower. Di kay lahi na. Tara ay mga kiyat, mami yason on Hello Kitty akong gidrawis kong kamot niya. Pasuon tam ni Kajin. Reklamo na ni Kajin maget. Lahi kono. Lahi dai. Ay mo drawing may lahi. Ha? Balik ko. Masud na ko. Di ko na masud, reklamo siya. Di ko na masud maget na. Yan drawing kamay kayo dara. Pasensya mo sa mong background mga kaya kay dagang king hinay-hay ka rin. Ay hayan mo kanina mo address taas. Na kasi sorry drawing mo biro. Ara. Nain kanta rin, wala na bang pag-ibig? Taman. Yan drawing ni Kajin magyan. Wala na bang pag-ibig yan drawing? Hello Kitty walang pag-ibig. Hello Kitty walang pag-ibig drawing ni Kajin. Ara. Sama mi. Ano, murag irong bungoton. Ni Kajin. Istorya isa sila. Focus gani Kajin magya. Murag na premyo wala ra ba? Focus gani Kajin magya. Pagko siya na premyo, ni premyo. Mani siya ato itis ni Kajin magya to unsa siya kabansay yung drawing. Wala. Nasaya lagi na imong iring. Ang iring ni Kajin. Ang iring ni Kajin magya gasayal. Oh. Ha? Pareho ni Kajin gasayal. Ara. Nasayal. Kita niya magyat? Yang iring nasayal. Awa lang news ni Kajin magat unsa ka focus ang dagbay. Nagtuo ko na siya premium ni. Ala. Sinsan mas mong background magat. Ayan mo ko na interest taas. Mana be? Awa na iring ni Kajin aw kasayal. Ha? Tara magat ay mana magat na. Mahilo Kitty na.